Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw ka natong tanan no. Kumusta na mo? Kumusta inyong Halloween? O karon dahil no, mag-upload na sa taong I Only Live to Love You. Part 9 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners. Pasensya kayo nga nadugay-dugay kong upload kay ako na siyang gitingo bali usa ka semana akong gi-edit mo nang nitaas-taas siya. Mo nang kausar ko sa usa ka semana ni maka-upload og salamat kayo sa inyong pagkananayang pagpaminaw og shout out ninyong tanan nga nagsunod aning drama ha. Salamat kayo kay ninyong tanan og dita maglangan mga ka-DJ, mga ka-listeners no. Ato nang sugdan ang part 9 ni atong sugilanon I Only Live to Love You. Daghang kayong salamat mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Unsa may imong gilakan? Masuk ko ang Ginoo sa batang bakakon. Unsa may imong problema? Ikaw. Stay away from here. Cool ka lang. Dili pa ako ni mong ulipon. Kung unsay akong isulti, kinahanglan nga imong tumanon. Palayo gyud kay ako lang si Dal. That's what you think. Maunay tinuod. Maong tumanag gyud kung dili ka gustong maamong. Why did you choose to live alone? Because I only live to love you, Mr. Charity Vlogger. And why do you love me? For 3 good reasons. 1, for the special way you care. 2, when I call you're always there. 3, for the love you've given me. I only live to love you. Writer, Monique de Gracia sa Sidon. Direktor, Jennifer Dato Minyoza. Musical scorer, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Audio editor, Lloyd Capiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama. I only live to love you. Now and forever. Og daron sa atong sugilanon nga naguluhan, I only live to love you. After years. Kung mo insist jud ka nga tuwakhang na ko na magbugno gyud ta na dam. Nang imong edad, wa pa ka maunsa? Dagang ulay ka? Yes! Oh, putli pang anay. Pahong! So, hapit na mag-alas 6. Mamauli lang ko namin si Aliyah, ha? Si Ate Shin mo ang magpabilin para pag-assist nimo. Ayaw ka o na ko ha, Alea. Kung doon na kay gikinahanglan, sulti gid ko. O kung doon na kay mga reklamo sa imong lawas, paibaw agit ko para maatiman dayon. Nakaila na ka na ko? Huwag ka malimad sa kungan? Shin. Ikaw si Ate Shin. Good! Okay, Ada. Andam ka na ba? Mo sayo-sayo tagbiya kay mohapit pa tagmall para mapalitan ta mo sa inyong mga gamit. Mga uno na ta, sa dilit pa ta mamalit og mga gamit. A wise decision gaw. Kay karong oras na. Na, gigutom na gitingali sa ada. Wa pa man, sir. Daghan man kaayo mo gida nga pagkaon dito sa ospital, Kuwait. Sige man kong kaon ganina mo ang busog raman ko. Kinahanji ko ning ada nindot kay tingog. Mao ba? So, unahon na lang nato ang pagpamalit sa inyong mga gamit ni Aliyah. Ya, itudlo na lang tanan nimong gusto. Kaya ato paliton.
Yan na imong pagkaon, Alaya. Hungiton ta ka, ha? Ayaw na. Oh, anong may bangon man ka? Kung gusto ka, sandig na lang, okay? Baby, atong dublihon ng unlan mo para komportable ra ka. Ayaw na lang. Ako na lang hungit. Makahimo ra man gud ko. Sakit man ka ang imong Wa naman. Makahimo ra ko sa pagbangon. Sige. Kung may imong gusto para sad ba, muligon ka, no? Oh. Dito sa amo, dili man ko magsigi og higda. Bisag hilantan ko. Basta dili lang maglabad ang akong kay dili man ko gusto nga maluya. Mas maayo sad. Kay kung ato sang panggaon ng atong sakit, kita raman say mag-antos kung musa mo taog kaluya, di ba? O lagi, kung magluya-luya ko, luoy man kay si Papa. Kaya wa may makatabang niya sa uma. Kaya ako mama, magbantay man sa kong mga manghod. Naa ka pa di ay gagmay nga manghod? Oo, naiduha ka tuig. 5 man mi ka magsuon. Ug ako ang kamagwangan. Nag-eskwela ka? Oh, grade 6. Maayo. Unsa may imong danggo? Gusto ka nga mahimong... Nurse. Pero, mas nindot kung mahimo kong doktora. Pero nahipaw ko, dili kina madayon kay pobre man kaayo mi. Ang akong papa, nag-umalang sa dili pagyud among yuta. Asahay gani, maglisod man mi sa pagkaon. Naipanahon niya, nga mo na lang ikatog ang among kagutom. Kaya wa may kapangayuan. Gawas lang kung dadan mi og kamuti hasta mga utano ni Ada, gikan silang uma. Mayot sila si Ada kay doon naman sila kaugaling uyuta. Pang daghan kay silag maani nga mga mais, lagot mon, utanon. Ya kami kay nagsaop raman sa yuta sa uban. Luoy kayo, mi. Maayo kay gipa-eskwela ka gud ay sa imong ginikanan. Oo, kay gusto magyug ko. Mag-eskwela man gani ko, bisag wa ko ibaon. Pero dool raman ka ang inyong eskwelahan. Layo, oy. 2 ka oras may maglakaw. Ha? Kapoy, pero nana naman ni. Bahala na kapoy, basta sige lang yun may eskwela. Maayo ka kay makamao kang walantaw sa imong ugma. Tabangan na kag-ampo, Alaya. Akong pangayoon sa Ginoo nga nauntay grasya nga moabot para matabangan ka nga matuman ang imong mga damgo. Salamat ha. Sige na, kauna. Ay, naunsa ba ni Oy nga nagsige naman luon tag storya? Kung simba ko, mapast mo ka na. Ako gimanubag ni Kuya Ani. Ate Shin? Mm. Parehas lagi mo ni Sir Del, no? Mga buotan mo. Magpasalamat jud ko kang Sir Del siyang pagtabang na ako. Kaya wa na kaayong magsakit ang akong dugan og buko-buko. Mayon tag maayon ang cute ko para makatabang na sa ni Papa siyang trabaho sa uma. Ada! Bisag, nang-wake up ka ba? Nindot ka pang paminahon. Nagduka na ka, Ada? Wa pa man. Ada, dali sa. Oo, sir. Lingkod, Salamat, sir. aron imnon ning gatas. Kinahanglan nga mo inomon ini, kay makaayo man is lawas. Go. Tanaw ka magsalida? Di na, kay katulog ko na ko gaw. Sige. Kuha kayo sugo. Pagnantala mo pahuay, ha? Pahuay sa ko. Sige. Para okay ang lawas yung nagbangon ugma. Tunay gaw, kasi na pa kayo gusto ipabuhat na ko. Saan? Bubiyahin tao, ma? Ha? Di lang ako tingali. Ako lang yung fokusan na si Aliyah. Gusto na ko nga mamonitor ang iyang kondisyon. Pahoy na lang una. Sige. Ada,
Good night. Cute-cute pa. Tumaga ko. Nasa good night. Ano ba? Good night. Ala, ganaan ko siya tingog eh. Wow. Sige. Anak ko ninyo go. Bye na. Oh, sige na. Imna na ng gatas. Ay, oo, sir. Okay ka lang? Dini sa bahay, ayaw pa uwaw-uwaw. Isipa sab nga, niara ka sa inyo. Dito si mong kwarto, nairef dito. Di ba ako tong dipakita nimo? Hasta ang soda to? To idang pagkaon dito og mainom, di ba? Puno to. Mga paminaw ha. Kung bation ka kagutom, kaon kutob sa gusto nimong gustong kanon. Kasabot? Oo, sir. Kung noon sa may mong ganahan, ayaw pa panagana sa pagkuha. Aron imong kanon. Kasabot ba? Oo, sir. Bantay bitaw. Dili ko gusto nga ang tao nga musa ka dinhi sa akong bahay. Mupauli nga napas mo. Kinahanglan nga ang tanan malipayon nga mobiya dinhi o naasaw na huna ang pagbalik. Salamat, sir, ha. May uyab ka na? Wa, sir, uy. Di man ko gusto manguyap. Ha? Nga naman. Kay gusto man kong magpulis. Nga na din, ni katawa ka, sir. Ingon manggod ka nga magpulis ka. O, bitaw. Katawanan di ay kung magpulis ta, sir. Ano, no. Dili man. Nagkataw lang ko kay... Hinhin manggod kay ka. Babae gid kay ka nga mulihok. Ang wak magtuo ba nga ang pangandoy din mo magpulis. Dili makaangayan anang posisyon na. Although wati ka bugnawa ha. Kung unsay gituhuan nimo nga linya nga angayan gid nimo nga subayon, why si bisan kinsa ang dunay katungod sa pagmando nimo nga ayaw na buhata. Ha? Kay wa mi gusto ana. Kung asa ka malipayon, basta tinarong lang ng imong tumong, why si bisan kinsa nga may katungod sa pagbabag nimo. Mao ba, sir? Hmm. Ako nung mama, sir, aw nana og tata, nalipay man pag-ingon ako nga gusto kong magpulis. Maayo. Maayo kayo. Kung ingon man na ilang kinaiya, nga andam day sila nga magpaluyo nimo. Pinangga man ko nila, sir. Maayo hinoon. Kung magana, swerte ka. Kaya nakaangkon ka ginikanan na masinabuton. Di man sila gusto nga masakitan ko, sir. Maayo. Maayo gid kayo. Si Alia. Kumusta man ang kinabuhi ni Alia? Kumusta man siya isip anak? Buutan kaayo si Aliyah, sir. Imo ba na nasulti tungod kay malag-agaw mong duha? O siguro suod kay mo, ako masayop. Ganahan kay ko ni Aliyah tungod kay magkasabot gid ming duha og utukan. Utukan kaayo siya. Permit ko na siyang daygon sa iyang maestra. Ipagarbo siya sa ubang mga tao og estudyante nga parehas namo. Maibog lagi kaayo ko. Nga naman. Layo rin ka ni Alia. Ada, ayaw ikumpara lang imong kaugalingon sa laing mga tao. Ang angay ni mo buhaton, kung gituhuan mo nga biyara ka, maninguha ka. Magtuon lang yun. Salig sa imong kaugalingon. Kay makita ron niya nimo nga usa ni mga adlaw, imo na makita ang imong kaugalingon nga usa na sa mga giila nga mga estudyante nga angay ikapasigarbo ni bisan kinsa. Di ba? Unya, magmalipayon ka na. Ay lagi kalimot sa Ginoo. Ampo lang ka kanunay. Kay siya ragay bugto nga makatabang nimo. Hala ko ni Saron. Karon? Orasan ron. Nagpahibaw nga oras na nga mamahuway na ta kay alas 11 na sa gabi eh. Good morning! Kumusta? Gusto na kong mapauli sa amo. Naguol ko. Tingaligwa na sa'yo makaon dito sa amo. Ayaw ka bala ka, Aliyah. Sir Del? Sa'yo kayo may abot ang imong Sir Del.
Kay tingali kunog makaingon ka nga gibiyaan ka niya. Kumusta naman ka? Ay, gusto na kuno siya mo pauli. Mao ba? Uy, nga naman. Aron makatabang ko ni Papa ug Mama nga makakita og makaon nila ug sa ako mga igsuon. Ha? Luoy sila kung dili makakaon. Makaluloy gid kaing tinuoray ang mga tao nga dili magkakaon sa hustong oras. Yan Aliyah. Pirmi ba di ang may tabo nga dili magkakaon sa hustong oras sa imong pamilya? O, Sir Del, naglisod mong cute na sila. Mao pa? Gaw? Tanaw, manlakaw ta. Asa man mo kuya? Magatulog konsumo sa pamilya ni Aliyah. Sir, Ayaw ko pakita nga mohila ka. Ayaw na kagool. Kay karon dayon, maghatubig pagkaon dito sa bukid para sa iyong pamilya. Love, pag-istorya ta. Taksing niya yung gisulti ni Aliyah ganiya. Mura kong nabukong gisulti niya. Nga gusto kay siyang makatamang siyang papa. Kung muna kag nabukog, ako kasing-kasing mura gikumot sa sobrang kaluoy. Mura magug ako ma-imagine ang dagway sa iyang pamilya. Nga nagduot-duot na sila mga tiyan tungod sa sobrang kaptos bungas kagutom. Kanang atong dang bugas o grocery. Wala, dako na kinagtabang gaw. Matambala na niya ang kaahaw nila sa pagkaon. Kanang usa ka sako, di tingali daling mahurot kay dako ano ba usa ka baba ang magkaon nila, di ba? O niya na sana sila mag-antos sa kagutom kung magkapauli na unya si Aliyah. Ang iyang amahan, wa say mahimo taon. Pues, atong sagnon. Ha? Ato sila tabangan gaw. Oh, Dali na tay. Sakay na. Ato mi sa inyo. Dali. si Aliyah. Hain ako, anak. To pa sa ospital tay. Tungod kay sa kadelikado sa iyang kondisyon ba? Hukom agus doktor nga nagatimani nga kinahanglan nga i-admit siya. Buti pa sabutan nang i-admit ay paistaron o nagpila ka adlaw sa ospital. Aron gyud siya maatiman og tarong. Para masiguro ang dali niyang kaayuhan. Ay kabala ka tay. Kaya ako ipaniguro nimo ang kaluwasan sa imong anak. Diin ko man gikan tay nga bitadlas ka magyud sa init kayong adlaw tay. Nanungko sa mga kailang dunay mga anihunon nga mga lagot mo para magkakaon ako pamilya. Taas na kayo ang adlaw ug wa pa kasudi ang ilang mga tiyan. Okay ka. Padaganan na ning sakyanan. Aron nga magkakaon din sila nining dana tong pagkaon nga luto ng daan. Ay, way bagkiat ha. Puyo kay makakaon ra gyud ang tanan. Sige, pangaon na mo. Gampo sa ta. Ato pasalamatan ang Diyos sa grasya nga niya karon sa atong atubangan. Gaw, ikailid sa prayer. Ah. Aliyah? May problema ba? Ngano wa makamay mo tang? Gusto unta siya nga makakita sa iyang pamilya nga nangaon. Dili na problema. Kung may cellphone ka, hasta sab sila nga nahipilin sa bukid, pwede man kaayo mo mag-video call. Na, mao man ay diferensya kay wa man sila yung cellphone pulos. Pero magkamao-unta mo nga mo gamit? Ako ra. Kay gitudloan man ko sa usa na ko ka classmate og suod na kong amiga nga naan ng butanga. Sagdi lang. Kay ako niyang sultihan si kuya anang imong problema.
Naunsa na ka sila ron sa bukid, no? Sir, mga pag-ampo ra gyud para sa inyong kalawasan sa inadlaw ninyong mga biyahe ang akong ikabaos sa tanang kaayo nga imong gihatag, sir. Una, imong giluwas ang akong anak na sakit. O ikaduha, nining daghang grasya nga inyong gida para masulbad mi sa kagutom sud sa taas nga panahon, sir. Salamat kayo. Yay! Magkakaon na sa mic. Kanon, dili kay permi lang kamote. Tawhi. Sir Del, salamat kayo ha. Go. Ay, Kadit lang kayo ha. Kay ko anak eh. Tunala ko'y tanawon sa inyong luyo. Go. Go. Nga naman ka. Nabu ang natingali ko. Magklaro di agaw, uy. Nabayot na baka ako? Ah, hala lang. Ha? Kasi, hala lang, musugot ka nga mabayot ko? Uy, piskat. Huwag na mong gisulti. Huwag ko magklaro, uy. Hala lang. Tama nga, eh. Abi man ako. Unsa tong imong gipamong, uy. Katawa man lang tanin mo eh. Kung ako makasabot kung gano'n nga natandog ko gaw sa gisulti sa bata. Nakita man ko na ako sa iyang mga mata nga nagagikan gid siyang kasing-kasing ang gibuhi at iyang mga puhong ug ang iyang pingog puno sa kamatirod-anon gaw. Tungod kay miawas ang kalipay sulb sa ilang dughan. Ana na gaw. Tinuod na gaw. Oh, tinuod na. Gusto gid kay ganang imong giingon. Gusto yun. Gani na ragi ko nagpugong sa akong kakalingon samtang ilang gisawan ang pagkaon nga atong daha. Di man ta sila nakuangay nga ipanag-ing sa mga manana pero pasaylo ang amoingon ko nga mo sila mga irong gutom nga abtik ayo nga midasmag diha dayon sa dihang imulag gihikid ang pagkaon sila nga tubangan. Pero in fairness, gaw ha. Dali kayo nakabadlong ang inahan, di ba? Tingog ng inahan, badlong niya. Dali na sa kayo nga may patuong mga bata. Meaning, ahaw man sila sa pagkaon pero buhong sa mga maayong pagtulunan. Maay sila nga pagkada sa ilang mga ginikanan gaw. Maugyot. Bisan si Aliyah gaw. Kanang ganahan ko sa kinaiya itong bata. Sumunod sa ada. Walang dili nato siya talikdan gaw. Dili nato sila buhian. Bisan pa maangko na ni Aliyah ang kaayuhan. Wow! Dako ang improvement ni Aliyah, kuya. Wa kayo na matikdan? Ang kaning luspad niyang naong karon mi puwa-puwa na. Di mailhan nga sa dili madugay, pwede na siyang mobalik sa kiliran sa iyang pamilya. Magsige baya siya gandom. May mga higayon baya nga. Masakpan ako siya nga maghilak sa hilom. Galing lang. Kay dili lang yun nako tandugon. Ako lagi siya masakan. Kay kun imo pang sukton, may posibilidad nga mosamot siyang masakitan. Ayaw sada ay tuod. Para nako, bisag ni apas siya sa layo kun may cellphone pa lang unta si Alea o ang iyang mga ginikanan pa ron. Yabang papa o baka mama, matambala na unta tingali ang kahidlaw nila sa usag-usa through video call, di ba? Oo, correct. Gusto kay Kalab. Okay, para pagsolbad sa maong problema, balik dito sa kwarto ni Aliyah. Aron sab nimo pagawason si Agaw Glenn kay manlakaw mi karon dayon para pagpalit og cellphone. Okay? Pwede mo hangyo? Oh. Ako lay dad-abi para makita na sa nakog unsa ni dagan sa kalibutan sa gawas. Oh. So, walay daghang istorya. Come on, let's go. Kuya, kini oh. What do you think? Indot kaayo, kuya. Labi na gid ang presyo. Nga no? Di na kaya sa bulsa? Oh. Pwede na ko madungag. Ha? Abi na kong nahipos na si Satanas at tumahal nga adlaw. Let's go. Pas. Hey! Asa naman mo? Ayaw gipaglingi. Diretso. Shit! Bullshit! Busit! Ay, ako'y nagtaog bisit ni mo, kuya. Ganun nakaingon man ka ana. Tungod kay mikawas ang yawa kay ako'y imong kuyog. Gusto na. Bisag kinsa pa kahi ako ikuyog lab. Kung pagbuot ni Satanas nga iyas tang sangkilon, ato ging ikasugat ang iyang mga alipuris. Ang mananak nga dako. Dili magkatingali ni Muhunong sa pagmonitor nato. Bahala nagkapila sa magmonitor. Kung di lang gid sa manangkil, I don't care. Lagi,
Pero mangita ginagbikil, no? Hay kay mayog, ato na lang to siyang ipablatter, no? Para sa pagsiguro. Doon ako'y plano. Oh, kuya, please, ayaw paghimo og lakang nga imong hayan. Huwag ko'y planong kumpulang ako kinabuhi, Shin. Tungod lang itong way biling nga babae. Pero once and for all, ako siyang istoryahan og tarong. Ayaw kusiki mong oras do. Paano magyud daw? Ako lang siya pangutanon kung unsagi iyang tuyo nga dili magita niya hunungan, dili magita niya buwagan. Kung makig-atubang kagid niya, kanang saksihan sa mga otoridad, dili ko masugot nga mag-inusara ka. Kung dili ka gusto nga ipablatter na lang ginato siya. Sige, pakigsulti. Pero kanang naami sigla nga maminaw ninyo. Himuon ko imong bayot. Importante na mo ang imong kaluwasan. Lablab, kaya ran ako si Pauline. Maybe, kung iya kang atubangon nga siya lang. Unyag iya kang liputan. Magamping lang tagaw. Wala na niyong kahadlok. Kinahibaw ko nga ang Ginoo na anak ko. Ayaw lagi pagkumpiyansa. To play safe gaw, amalhin tagpuyan. O mulaylo na ta sa itong misyon. Mahimong sakyan ako ang imong tambag nga mamalhintag Pinoyanan. Para paglikay nga dili ta niya masunggaw. Pero ang misyon kinahanglan nga magpadayon. Hi, Alea! Hello, Ada! How are you, girls? Alea, I have good news for you. Both of you girls. Ay, nako, sorry ha. Hala, uy, ako may na-excite. Nagkabuangan inyong ate. Tungod tingali ni sa sobrang kalipay nga akong gipati. Tungod sa gift ni kuya para ninyong duha. O sa imong parents, Alea. Wait. Apil ko, ana, Ate Shin. Oh, yes. Tungod kay kamong duha, love ni Kuya Del. Ha? Yes. You two, close your eyes. Sige na, please. I know, makasabot ra mo sa akong isulti, di ba? Nakasabot mo? Simple English ramang gusto, girls. Nakasabot ra ko, Ate Shin. So, pwede nag-ipiyong na ninyo ang inyong mga mata? Ka-excited ang kayo kumutanaw sa mga reactions ninyo. Oh my God! Sorry! Nagbinata yung ko. Ay, nalingaw lang yung ko, Lord. Nipiyong na ko, Ate Shin. Hastasat ko. Okay, so, get ready. Muihap ko until 3. Unya, buka na dahil ng inyong mga mata, okay? Okay. Sige. 1, 2, 3! Jaran! Hi! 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 Hello? Any problem? Ay, no. No, nurse. Pulos lang may nakalitan. Abi ni mo giutong ang pasyente? Sorry. Hala, Aliyah! Linggit na sa nga. Ay, sorry. Cellphone, Aliyah! Ate Shin? Yes, cellphone. Tulog ka cellphone para nimo, Alea, Ada, o sa imong parents. Parents nimo, Alea. Pinalit na ni Kuya Del og ipahatag ninyo. Oh, unsa naman sa dang kalakiha, Alea? May cellphone na yun ko! May cellphone na yun ko! Asa sila si Papa o si Mama? Salamat kay Ginoo! Lipay kaayo si Aliyah, Ate Shin. Maong nakahilak na siya. Sabta lang na siya, ate ha. Sa tanang panahon, Ada. I love you, girls. Maong ayaw na magkaawaw na ako, ha? Karong taod-taod, magsugod na unya ko sa pagtudlo ninyo kung unsaon sa pagkamit ini. Para malingaw na unya mo. Salamat, Ate Shin! Gaw, sabay mo ikasulti ng bayan. Perfect. Okay kayo. Boys, salamat sa pagtabang ha. Lahig kayo kung sa grupo na ang pagminahalay, di ba? Oo. Salamat guys. Karon ato sabutan kung unsay angay buhaton. Aron sa mong pagbalhin din he, wagin lang tao nga mahibaw. Very good! Wow, girls!
Dali ra kaayo mong tudluan. Ganahan ko. Mayon tagagay pa kay kag ikatudlo namo para makatun ni Ate Shin. With all my heart and soul. Andam kong mo share ninyo sa daghang mga maayong butang nga angay sa ninyo makatunan, Alaya. Ada. Pero, hangtod asa ra man kakuto ba nga itong panag-uban, no? Surely, I will miss you, girls. Sa kamubo pa lang gani sa panahon nga ako mong ikauban. Naduol na mo sa akong kasing-kasing. Pahagbit. Si Ada lang, Ate Shin. Tingalig matakdan ka sa akong sakit. Who cares? Kitang tanan, makatilaw man gyud og sakit. Mao nga, maray ka, Ada, para mag-grupag ta. Sige. Wow! Sir Del! Hey! Ano problema? Sir, salamat kayo sa pagmahal, sir, ha? Salamat kayo sa mga cellphone. Emotional ba ining mga bata ako ya, oy? Ako ro'y mahadok magunahon na sa kasing-kasing ini niya. Thank you kaayo, Sir Del. Thank you kaayo. Gusto na. Ilom na. Gusto ko nga malipay ka, Aliyah. Ugma, ako lang ipatod sa uban ako mga tao ang cellphone para sa imong amahan. Aron sa siya matudluan kung unsaon sa paggamit. Salamat. Salamat kaayo, Sir Del. Aliyah, wa pa ka maayo ha. Ay, pasaylo ako, sir. Pasaylo atawon ko, sir. Ayaw taon kasuko na ko, sir, ha? No, di na mahitabo. Lain na ito'y suguo ni Sir Del sa paghatod ng imong cellphone. Pero nausap niya ko na una. Iyan lang yun silang gipauban ako kay ang gusto ni Sir Del nga ako yun mismo ang matudlo ni mo. Mayo kay kang mutudlo, sir. Oy, maong dali ra kayo kung nakatuon. Salamat kayo. Sige. Gusto kang makakita ni Aliyah, di ba? Pero maglisod ka sa pagbiya sa imong pamilya. Tungod sad sa kadaghan sa imong yatiman karong panahon na. Sa uma, nga imong giugma, di ba? Oo, sir. Maong, naano magyud ang kahimanan nga sayo na lang kayo ni mong gamiton. Anong, di man imo tawagan si Aliyah. Aron, imo gid siyang makita o ikasulti. Oh, tingali kang imo na ng papa. Tubaga. Mabangan ko. Mapahimutan ko. Kadyat, ambil imong cellphone. Oh, siya gyud. Papa! Anak, kumusta ka na? Imingaw namin ni mo. Hasta ko, Papa. Gusto na kayo kumuli. Oh, kung mayo na ka, ha? Pauli. Pagpagayo sa, di gusto si Papa nga magdugay ka din sa ospital, ha, Aliyah? Mong tabangin mong kaugalingon, aron mayo ka og dali. Oo. Oo, Papa. Oo. Nganong migawas man ka? Aron dili mabalda ang istorya sa amahan ug anak. Ay, mayon tang maangko na gani Aliyah ang hingpit nga kaayuhan. Aron makabalik na dayon siya sa kiliran siyang pamilya. Hinuon, nakasiguro ko nga dali raon niya ang iyang recovery. Tungod kay fighter si Aliyah. Grabe ang iyang determinasyon. She's a strong-hearted girl. And taas ang iyang ambisyon. Pero, makatarunganon. Mao niya na maghatod niya nga to sa kadaugan sa iyang mga tinguha. Nakita na ko nga may pagsaligid siya sa iyang kaugalingon. Sa iyang kaugalingon katakos ko iya. Mao nga na siguro na ko nga ang iyang mga damgo dili ra mahug sa kapakyasan. Gusto ka? Mutuo ka ba kung ignonti ka nga giisip na kung hagit ng bataa? Ha? Kadako ka na ako kalipay kung makita na ako siya nga malampuson sa iyang mga tinguha nga makatabang gid sa iyang mga ginikanan. Ilabi na sa iyang bulawanong tumong nga makatabang sad sa mga lumad nga parehas niya. Kanang klasya sa tao nga doon lagi determinasyon ang akong agakon, lab. Akong paluyuhan. Akong tabangan. Murag,
Nakaapas na ko sa imong gihuna-huna, kuya. Akong sagupon si Alia. Dili na ingon anak ka sayon. Mayong pagpasabot ra sa iyang mga ginikanan ang gikinahanglan, love. Dili ko masugot na iyag yung masuwayan ang pagminyo og sayo. Luyo siyang kabatanon. Tungod lang sa diktar sa iyang mga ginikanan. Gumikan sa kawadon. Dili man gud mo isulbad. Unsa magyud ay sulbad, kuya? Kuhaon si Alia. Ipalayo aron malikay sa dili makatarunganon nga desisyon. Dili siya maayong usikan. Angay siyang ampingan o giyahan. Suportahan yun, sigon sa akong gingon. Kaya ang iyang kalampusan, kadaugan man sa dato, nga mitunol sa atong panabang sa usa ka inusinting lina lang, nga doon na siya tinguha sa pagpakigbahin unya sa maangkon niyang kalampusan. Abi ni mo, kuya. Nindot yun ang imong tumong. Mao ako gikang paluyuhan. Thank you, love. You're the best sister I ever had. Unsa na may imong gipati? Nga imo mang nakasult ang imong amahan ag inahan? Unya, imo sang nakita ang imong mga igsuon. Misayaw ang akong kasing-kasing. Luag na ang akong dughan, Ada. Nahimo naman nung kang balak nun. Mura na magani kog naayo og kalit. Aw, maayo noon aron makapaulit na tayon ta. Kay kung magdugay ta dinhi tingalig iya kong panguyaban. Gusto ba nako siyang pakaslan? Hoy! Hala ka diha. Hala, nangandi ka nga panguyaban kaniya? Nya gusto pag yun nimo nga pakaslan nimo siya? Ay kasukuoy, kutob bitaw na sa pangandoy. Unya na paglagot kun akong tinudon aliya. Pipahawa ra ko diha. Pipahawa tilaw ka karon. Pahawa diha ba? Katawa ra maka uy. Lagot ako nimo ha. Ay, Ano mo? Ay, naay nasuko ay kay akong gisungog, kuya. Mo ba? Uy. Mag-away-away sa Nasuko mo? siya. Uy, Away-away sa. mag-away-away sa di ay ni sila. Usahay, basta dili na ako magwanta ang kasungugan ini niya. Pero kadiyot raman sa da siya maulian. Ay ko to bro masag mi diha. Wa man mi anang away nga mga dinagko. Kay bati kay nang magkadugo uy nya magkontrahay. Dili man gani ko gusto nga makikontra sa laing mga tao. Mas gusto nako nga ikasinabot gyud ang tanan. Kana gyud. Ana gyud ha? Kutob sa mahimo, nindot nga pulos nato higala ang tanan. Unya, kumusta man ang inyong panagsulti sa imong pamilya, Alea? Kaila ko si papa ug mama. Kay wa gyud sila makaduaw nako dinhi sa ospital. Pero ako naman sa silang giam-aman. Sagdi lang. Kaysa kung tanaw nimo, murag okay ka naman karon. Sa dili balugay, maangko na gyud nimo ang hingpit nga kaayuhan. Mao nga kung moingon na gani ang doktor nga pwede na ka nga mo pauli, human ka mo pahuway og kadyot dito sa bahay, o human mo na mo isuroy sa syudad, amo na dayon mong ihatod. Natunob na ba nimo ang syudad sa Davao, Alia? Uwa pa gyud bisan makausa. Karon di ay, di ba? Ni amantaron sa syudad sa Davao. Anda na sa imong kagaga ay. Nangita liglaing pusi ba? O lagi ni ata. Kung syudad man ka ni sa Davao, pero hain man ta. Usara may akong gitumban. Ospital, pero wa tumbi kung dili gihigdaan. Awara. Ako si Diba? Paragod ko. Agay! Oy! Relax ha, relax. Tingalig mabughat ka. Di na siya mabughat. Kay ligon pa na sa kabaw, kuya. Mo'y gidangat. Makalingaw sa dining mga bata. Gusto ka gyud. Ay. Kung kana sila atong ikauban, wag kita stress permi. Kani si Ada ba? Ganahan ko ini. Ganahan ko Ada. Gawas ganito tug tingog, kanang quick thinker ni sa Ada. Ang ngayon mag-abogada bata. Oo. Pulo sila may sense of humor. Spot ta bata ay. I mean, si Ada ba? Pa-serious-serious. Himan-himan. May pagka... Kana bang kalug ba? May pagkakalug mo sa di.
Kining may mga pamaagi na siya sa paglingaw sa pikon niyang igagaw kung sa puto na. Mao ba? Yes, mao gyud. Murag kay kuan magud serious type magud ni si Aliyah unsa no? Dili, aw kuan, may pagka kuan. Pero dili bagid nato materminuhan ang tao. Dili day nato mahukman kon unsa gid ang tinuod niya pagkatao kung dili nato siya makauban, di ba? Dili pagyapon sa yon tugkaron bisag imo pang ikauban. Kon kamaog yun siyang mutago sa tinuod niyang batasan. Dili parehas sa itong ako untang pakaslan. Hey, murag kuan. Brought up ng guna nimong istorya. Diha lang to ba? Di lang to patasaan pa. Diha lang. Sa di pambubukal ang atong mga dugo gaw. Ato tong susiyon ang mga tao nga atong isaligan sa paglihok para sa atong pagbalhin og kapuyan. Okay. O sa mga imong plano sa imong yung bahay gaw. Atong bahay sa team nga gihatag sa usa ka tawo nga may kaya nga nagmahal natong tanan kada kadayeg sa atong binuhatan. Ako tong iuli pero ako siya pasabton sa rason kung ngano. Ako siya tawagan. Oh my gosh! Hangtod karon murag ako paghihapong pagahilantawan ang reactions ni Del ug Shane. Dihang ila kong nakita. Ay, murag yun sila giluparan og buntog. Dihang kalit kong mitunga silang atubangan. Dali kang nakasirit og sibat. So, nagpadayon na di ay tingali sila silang naandang buhat, bisan pas nahita po. Ni arade mo managan din histafaw, ha? Oh well, see you guys one of these days. Kay mo balik ni si Harry ug sorry din he. I would love to see you again. Ay, lahi gid kaayo ko nang Ginoo na ang mulihok, no? Kaayo gyud. Kay ikaw nga hugot ng pagtuon niya sa iyang gahom, iya magyang panalipdan. Pinangga pa man gani niya ang uban nga grabing makasasaha, di ba? Nagpakasa gyud. Tungod kay wa man siya gipinigaw. Wa gipinig. Tanang klase sa tao, iyang gimahal, iyang gipangga. Kay siya man ang naglanang. Pero excuse me, murag doon na lagi wa malipay sa naang ko niyang kaayuhan. Naguol man noon is Alea, nasa dili madugay. Makapauli na siya sa ila. Kay mingawon man siya ni Sir Del. Dili na kalikayan. Di kalikayan. Sa mga tao, nga kamaong mo ila og utang kabubuton. Yes, maguol kay mawili nga dili na nila makita ang tao nga nagkatabang aron maluwas ang ilang kinabuhi. Salamat kayo, Sir Del. Dili gini na ako makalimtan. Aliyah. Salamat sa imong kabuutan. Aliyah. Dili na kita magkita, Sir Del. Aliyah. Mauna ni ang katapusan na itong panagkita. Dili, Aliyah. Ha? Wa pa kumahuman nimo. Ang dili pwede nga, dili ang magkita. O kung ngano, ato niya na istoryahan dito sa inyo. Welcome to our home. Our home? Apil ta din ni Aliyah? Ginahan siguro. Ano sa tapoy uban nila? Hindi siya tingog. Kung nabuang na sila, hasta ka. Ang Ali. sa ng kabuang ni mo di, ha? Alaya? Ada? Ate, Unsa ba nga nagsigir mo mug-ung-ung di aspultahan? Mao gyud, sige lang kong paminaw sa nindot timong tingog ada. Lupig pa'y gisuhulan mo diha, sige lang mo diha sa pultahan. Laos mo diri, Aliyah. Laos, eh. Ada, o panglingkod mo diri. Ikaw, nasigil sa komedya I love this house. Nindot biya sa tong usa, di ba? Pero mas okay ang atmosphere din, Maog yun, correct. Girls, dali na. Laos na mo ba? Aron nga makapahuay og kadyot kay karon taon-taon, ang lakaw na santa. Kay ihatod namin ninyo pauli sa amo. No, dili pa Aliyah. Kinahanglan nga sa dili pa mo mubiya din makalugar o na mong sorry sa mga nindot nga mga dapit din sa syudad. Salamat, Sir Del. Pero, Sir, balik bayaon niya mo dito sa amo, ha? Duawa taon ni Sir. Ikaw ba? Ayaw ra gud anang gulgool? Di ba giingnan ta ka? Nga wa pa kumahuman nimo? Relax. Emotional gud kaayo si Alea, no? Bitaw,
Kapayaso na pa kayong mata. Dali rin kayong makapaagas yung luha ba? Kabantay ka? Ay, Oh, uy, usap ka! Musmo ka diha. tungod kay bisag unsaon, aron na to makalimtan tong hudas nga babae. Hudas. Nungog masag noon ang kapalaran. Ah. Kung kano saan nato siya likay no? Ato na gyud noong masagatan. Usa ka giiyan tumungan ni ano man sa Chas Davao. Gani. Og ato ra bag yun noong mabanggaan. Gani. Sabay buot pasabot sa kay gayunan. Iya gyud tag itukmod aron makahimo tag daotang lakang. Kung magpadatas hadla ni Satanas, may tendency yun nga ingon ana ang mahitabo. Pero, akong gisabot nga, gisukod rasad siguro sa Ginoo. Kung asa kutob ang atong pagkontrol sa atong self, atong kagalingon ba? Diba? Nagkasabot naman ta, bisag unsay na mahitabo. Di, yun ta magpadaog sa gahom si Yawa. Baad ng Yawa, kanang Hudas, manang dramang Hudas Redentor. Dili ba? Pues, kutob sa mahimo, ato ginang barugan. Dili lang gyud unta siya makahigayon para niya matultulan niya ning bag-o natong gipuy-an. Kung mahitabo na nga matultulan niya, makaingon siya kung bangan sa ilong. Hay, ang atong bahaton maura gyud ang pag-amping lang gyud. Amping lang gyud. Mao gyud. Ay tuod, hay na maslas kuya. Maglakaw makata. Usam ding orasa. Mura magbisis makigtabi ni Alias may teres dito sa taas. Wa pa may go signal. Paabot lang tayo. Si Ada? Ay, may kaya nag-isgot kang Ada. Ganahan si Gustingog Ano katumayan. man? Ganahan ko ato niya. Nindot kang tingog. Nya, ko pa pagyod. Nya. Pero, naibaw ko na sala. Linyo kay silpo niya eh. Okay. Mm. May mas may pag-atuon ng suruyon ang tibuok palipot. Atong suhituhon kung unsa gyud ka safety ning dapita. Tell me, kining sultihi ko sa imong kinabuhi. Ha? Mao di tingali nga lahira ka og pamanit ni Ada kay dili man gid pure nga lumad ang imong papa. Akong hibaw-an nga parehas ra mi og gigikanan. Taga Cebu ra sabdi siya. Oo. Pero bisa ka usa, wa gyud mi mag-ato-atong napita. Bisa pa man kung gusto unta ni Papa kay wa man gud mi kwarta. Pila ka adlaw ka na nga absent sa klase. Mayon tag dili maguba ang imong record. Hinoon, ingon pa sa imong papa nga okay kayo ang imong record sa klase. Utukan ka mao nga paborito ka sa imong maestra. Di man kay ako ra gud sir, namay nag-una na ako. Pero naningwa man ko nga mamawi ko sa akong mga palta. Gusto na ako, mas mag-unag ko sa klase aron malipay gud si Papa. Si mama di mo. Dili ba di pwede iapil ang imong mama? Ay, sila gud si Papa ug si Mama, sir. Layo kayo ang inyong laktan pa ingon sa eskwelahan kay layo ra man kay inyong gipuy-an. Sa di lang, sir. Basta maka-eskwela lang gyud. Dili ko gusto mo undang, sir. So ginli ko nako. Unsa man day nahitabo? Unsa ganitong giingon ni Ada nga minyuonon kuno ka? Murag mao ni ang giingon. May gihatag na gani nga bugay ang kalakinan. Pero saan sa mga pagkabutanga nga wa man siya madayon sa pagpangasawa nimo? Nga ingon pa ni Ada, magsige na gani kuno paduol nimo tong lumad nga lalaki nga gusto mangasawa nimo. Nadisgrasya siya sa motor o namatay. Pagbuot sa Ginoo. May rason ang Ginoo ngano nga wa mo magkadayon, Aliyah. Unsay rason? Unsay rason, sir? Bata ka pamanggod kaayo, Aliyah. Murag dili ko makatuo nga sa ingon lang anak kasayon, sa inyong kalinghod pa og panuigon, ibuya na mo og sa ingon lang anak kasayon, minyoon dayon. Kani ato, sir, permi kong kuyawan. Kay humanto mamatay ang gusto nga mga sawa na ko. Nahadlok yapon ko kay tingali unyag may lain na sang moabot nga ikasabot si Papa para kanang... Laomi, nga dili na mahitabo, Aliyah. Ha? Kung doon na may angay nga mahitabo sa imong kinabuhi, dili ang sayong pagminyo. Kung dili, nga matuman gyud ang imong damko, nga magkahuman ka sa imong pag-eskwela. Salamat, Sir Del, sa imong pagsuri na mo, ha? Ug salamat pagid sa daghang mga gamit nga imong gipamalit para namo ni Ada. Labi na gyud sa mga sinugatan para sa akong papa, sa akong mama, mga igsoon. Para sa akong tata ug sa akong nana, Sir Del. Ayaw na ninyo kuna-una, Aga kung gusto nga, malipay sa inyong mga pamilya. Hindi kabot niya dito, magpundok ta. Aron maglipay-lipay, bugti sa imong kaluwasan, Aliyah. Wow! Wow! WW! Wow! Wow! Wow na wow! Karon inyo nang nakita no kung unsa ka maayong masayaw si Aliyah no. Sikat siya sa eskwelahan tungod ana. Graceful gid kay siya. Unsa na makadiagaw? Wa naman gyud. Mabuwag ng imong pananaw kang Aliyah nga nagsayaw. Nindot ta gid oy. Nindot kay kagtingog Ada. Pero abi nimo, sa sayaw ni ko, ma-inlove ko sayaw ang Aliyah da. Ma-inlove ba noon ta?
Botangi. Pag sure diya gaw eh. May gatas pang baba, ana. Ang ano, bawal dahit ang bisag budayag lang. Of course not. Unsa bay sa kun modag ang tao. Unya, dili magpili og edad sa iyang daygon. Warning lang gaw. Ayaw lagi padunggas si Aliyah atong linyaha kay tingalig lainon niya sa pagsabot. O, tingalin og muidlas siya nato. Itlas. Pursid bak kasi itlas. Ay kamana ka. Kaya paningkamutan ako nga dili masayop sa atubangan ni Aliyah. Hinaot pa nga nalingaw ra mo sa gamayng kalingawan nga gidalit namo ninyo, Sir Del. Grabe kayong lingawat ay. Salamat. Kami ang angay nga magpasalamat sa iyong kaayo, Sir. Ako yung gitisok sa akong kasing-kasing ang mga maayon yung binuhatan. Din una sa tanan, ang pagsalbar gyud sa kinabuhi sa kuwan. Husto na lang ana tay. Ako magunang bukasyon. Ang pagtabang gid atong akong isig kaingon nga tinuod gyud nagkinahanglan. Karon tay, ato istoryahan ang bahay ni Aliyah. Oh, ha? Miabot sa kong kasayuran tay. Ang dakong tinguha gid ni Aliyah nga makahuman gid sa pag-eskwela. Gusto siya nga makatungtong og college. Tay parehas lang si Buano. Mao nga nakasabot ka gid tingali sa akong gisulti, di ba? Oh, sir, oy. Natandog ko sa gipangandoy ni Aliyah. Ako masay kong natugkad ang iyang kamatinud-anon yun. Ako nakita ang iyang kaikag sa pagkabot yun sa kalampusan. Mao nga ni ako karon tay. Putanyag ko sa kong panabang. Sir. Dili mayong usikan si Aliyah tay. Tungod kay naaniya ang katakos. Naaniya ang hustong pangutok. Para yun nga atong ihatag ang kahigayunan. Kamakabot niya ang kadaugan nga gusto niyang kabuoton tay. Kinasing-kasing na kong itanyag ang akong panabang. Aron nga makapadayon gid si Aliyah sa pag-eskwela. Hangtod nga makahuman gid sa kurso nga iyang nagustuhang kwaon. Sir. Tay, pero hilak man ka. Para saan sa manang luha Supa ka ba sa kung tumong para sa imong anak? Sir. Dili ko makabasol kung mahimong ingon diyan na ang makabuti mong hukom tay. Imo nang katungod. Tingali, dili pagid hingpit ang imong pagsalig nako ug sa ako mga kaubanan. Mao nga dili ti ka mabasol tay. Papa? Oh, Di ba gusto ka man nga malipay ko? Aliyah? Ayaw in taon babagi ang akong damgo, Papa. Aliyah? Maluoy ka taon ako, Papa. Di ba miingon man ka na ako nga pinangga ko ni mo? Maong gusto dyo ka nga malipay ko, Pirmi? Anak, ayaw hatagi og dautan nga kahulugan akong pagilan. Tuod kay luha kini sa kalipay, Aliyah. Sa katapusan, gibubo diha nimo sa Ginoo ang grasya. Iyang gihatag nimo ang katubanan sa imong mga damgo. Natandog lang ko, anak, nga naay Sir Dale nga gipada sa Ginoo aron maoy muhatag og katubanan sa imong mga damgo. Wa ko'y planos pagbalibad sa gitanyag ni Sir Dale, Aliyah. Kudili, mapasalamaton kayo ko. Thank you, Lord. Congrats! Ang mga anak nga buutan o garbo sa ginikanan, di gyud pasagdan sa Ginoo. Karon, lipay na ka. Kaayo gyud, Ate Shin. Unsay plano? Nagpadayon pag-istorya sila si Papa o si Sir Del. So ako na lang pabuton nga motapos nito si Aliyah diha sa iyang eskwelahan karon tay. Oh, sir. Ingon ini ang una na kong plano mintras nag-eskwela pa siya dinhi sa inyong dapit. Kining matagkaroon ko niya moanhimi aron paghatod og ayuda para sa inyo nga pagkaon adlawng tanan. Ingon man sa mga kinahanglanon ni Aliyah sa eskwelahan sa iyang baon. Kay luoy kay ang bata nga mulakaw, layo ra man na iyang lakwan. Unya, way kwarta. Bisag gamay lang para iyang mabaon. Kalois taon niya. Nga, igora nga maghinanaw sa uban niyang mga kaubanan nga magkaon. Unya, siya magpatuo ng sinaway. Sa pagkatinuod ang sir, adlaw tanan, magdugo ang akong kasing-kasing nga maghinanao sa kalisdanan nga natilawan sa akong mga anak. Usahay, di lang kalikayan nga basulod ako ang akong kaugalingon. Kung nga nung wagid magpugong, aron unta, di daghan ang mapitahan. Dili unta angay nga moabot og 5 ang akong mga anak sir. Angay unta nga gikontrolar ang akong luwas ng panginahanglan. Kaya wa ko'y kasarang pagbuhi sa daghan. Usahay, mura kong mayabag ang magtanaw sa nagagiday nga mga business sa akong mga anak. Kaya wa ko'y ikapalit og tarong.
May lang gani si Aliyah kay na may iyaan nga muna-hula sa pagpalit og para iyang bahin kung pangumpra na ni og mga gamit para ni Ada. Kuto pa gid unta ko sa duha kaliwat para wa unta mag-usik pa sa iyang mga luha si Aliyah. Pag ato ba salamatan, mao nga wa madayon ang iyang pagminyoan ng iyang edad karon. Unsa makaintay mahimong sangkuan kung natuman pa ang minyong gikasabutan tali sa ginikanan atong lalaki nga iya untang pamanhon. Kung naamay nagpasalamat sa pagkabugto sa maong kasabutan, tungod sa kamatayon at tunang tinguha unta sa pagpangasawa ni Aliyah, kana mao ako. Ha? Mga higala, sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. I only live to love you. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Miniusa. Spinner, Ariel Mancao. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit kani news sa RMN Drama.